Ipatasaan na gihanyag mayo. Gikan sa uno, hantod ng Ginoo sa 12. Nagtuo si Rubiana, di ko masukol na sa babae rin siya. Naglakot ni noon ko. Ha? Nagtuo na siya, di ko kamawag numeros. May pisong pa kayo tani. Nagtuo kang di ko kamawag. Ay, sorry. I'm sorry too. Yati. Nagkama mo doon eh. Sati. Kamawag mo. Mo English tayo sa uno ko na hindi mo ko kamawag ba mo. Ay, sorry tre. What are you sorry for? Yati, nagkaadto lang gawas sa nasod, upat na kabuhan ito, nya, pati na ba niya kaag ilong, pag uli rin na pa English, buhok na ba niya mo Amerikana? Ha! Nagtuo sunod siya di ko kumawin English ay, yati rin mo da. I'm sorry 5. By the way, did you saw a 6 person? Ipatasaan ba man niya iyang number? Yati na abot mo may og sorry 6? Yati na, nagtuo sunod siya gwa ko kaskwila ay. Ha! Graduate high school do. Ha! Sorry 7. Huh? It means you saw them? Hati. Ha! Giutuhan mo ko na ay. Ay, sorry 9. Ha! I'll give you $10 if you saw them. Yati. Ha! Ipatasag mayo. Niabot sa sisujis. Nagputing lang siya og wagi ko ka-eskwela. Ha! Bisag kutog pa ni 100. Ay, sorry 11. Huh? I said I give you money in 12 days of Christmas. Yati, ipatasaan na gihanyag mayo. Gikan sa uno, hantod ng Ginoo sa 12. Nagtuo si Rubiana, di ko musukol na sa babae rin siya. Naglakot ni noon ko. Ha! Nagtuo na siya, di ko kamawag numeros. May pisong pa kayo tani. Nagtuo kang di ko kamawag numeros. Ha? Ay! Pinatinuwaman. Si Ana ni. Ay! Bagay na! English mo gusto! Ay!